ato misahe nagtaglaak sa kautuhon, gitawag kini og to die is gain. Usahay pasabot ana, ang kamatayon mao'y kadaugan. Pero kabalo ko nga mahadlok mong mamatay. Isa di mahadlok mamatay daya. Hadlok mo. Pero sugilan ko kamo, daghan sa mga tao anong mahadlok sa kamatayon. Unang-una, dili pa niya kaya nga balikdan ang iyahang mga butang, ini kalibutana. Sayang man akong balay kung akong biyaan. Sayang man akong negosyo kung mamatay ako. Sayang man ako ang mga salapi nga natigom kung mamatay ako. O niya bawin ko sa akong mga amigo. Naghabay akong amigo di sa kalibutan. Di pa di ko gusto mamatay. O labaw sa tanan, ganun dili pa ka gusto mamatay. Kay dili pa ka sigurado kung asa ka paingon kung mamatay ka. Tama? Daghan sa mga tao gusto matog langit. Pero ang kinabuhi sama sa kingon, kagabi ang kinabuhi, ang pagkinabuhi dili sa kalibutan, daw padulong sa impyerno. Pero gusto matog langit. Pero sugibihan ko sa kamo, kung ikaw adunay Kristo sa imong kinabuhi, ang kamatayon kadaugan. O sa imo ni Pablo, kini nasulat niya sa Filipos, iya kini gisulat dito sa prisuhan sa Roma. Nga diin, nag-umaw sa kamatayon ang iyang kinabuhi. That's why misulat siya dito sa Filipos 1:21 nga kung alang kanako ang pagkinabuhi, mao pang Kristo, ang kamatayon, mao ang akong kadaugan. Mao na'y kalainan. Kung pangalagad ka sa Ginoo, ang tinuod na kadaugan sa kinabuhi, mao ang kamatayon. Kung alang sa mga dili magtotoo nga ang pagbaton daghang salapi, daghan ng mga bahandi ni kalibutana, mao'y kadaugan, igsuon, tingali, sa buhi makakadaugan nimo. Apan, ang imong kamatayon mo niya, kung wala kay Diyos imong kinabuhi, kapildihan, alang kanimo. E sa ako nagikaingon, dunay duha kadapit na gianda, impyerno o ang langit. O sigurado ka, nga dunay mo ato sa impyerno, o dunay mo ato sa langit. Anang ayaw gito pagsalig, nga o girangin yung sitwasyon diri sa kalibutan. Mag-unsa man ang maangkon nimo mga butang, dili kalibutan. Pero kung walay Dios ang imong kinabuhi, ang tinuod dato nga puloy-anan, dili kini kalibutan. Pila lang ka nang 81 ka tuig. Namatay si nanay o 81 yang edad, pila lang man ka panahon. Wala mo kabantay na bago lang mo nag-birthday na po mo. Pila lang ng 50 ka tuig. Pila lang ng 60 ka tuig, kaya mo pagpakabuhi ni kalibutan. O kung maabot ka 100, pila lang ng kinabuhi nga 100. Imo nang ikambyo dito sa dapit na wala na'y katapusan. Kung muadto ka sa langit, dito wala na'y katapusan. Kung muadto ka sa impyerno, dito wala na'y katapusan. Dili na ka mag-ihap dito katuigan na human sa 1,000 katuig, pahawaon ka sa impyerno. Dito na ka bupuyo. Kung pilion nimo ang utang ang imong kinabuhi diri sa kalibutan na walay Dios. Pilion nimo pag kinabuhi diri sa kalibutan na walay pagtagad sa Ginoo, ya sa imong kinabuhi. Unsa ba ang maangkon sa usa ka Kristohanon kung siya mamatay? We gain a better body. Unsa man siya? Kining atong lawas. Inig kamatay nato si nanay kanang iyang lawas. Inig abot unya sa pagpamanhaw. Ilisa na og lawas nga gitawag glorified body. Usa ka lawas na dili na madunot. Usa ka lawas na dili na matigulang. Usa ka lawas na dili na masakit o dili na madutlan og sakit. Muna iilis niya o mauna ang mupuyo dito sa langit. Kauban ang atong Ginoo. Unsay dangatan sa mga dautan nga mga matay, mga dautan nga walay Dios na kinabuhi. Mabanahong gyapon na sila sa ulahing adlaw sa pagpamanhaw. Pero ang subo, kung hikaplagan ikaw sa adlaw sa pagpamanhaw, nga wala may sulat ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi, itambog ka sa linaw ng kalayo. Ikaduha, we gain a better home. Nagapaningkamot kita nga makapatuntag nindot na balay. Wala may problema na. Kung ang imong makapatukod ka og balay nga mukantidad og milyones. Makapalit ka og mga nindot na mga relics sa imong balay.
para aduna lang kay komportable nga Pinoy-anan. Nindot na, maayo na. Pero kung wala kay Dios sa imong kinabuhi, dili na maayo. Doon kay kung unsa man kalami ang imong Pinoy-anan diri sa kalibutan, ingon mo sa piyana papait ang dangatan sa imong kalag dito sa kalayo. Mas maayo pa igsoon nga pangit imong balay diri sa kalibutan, bahala pagtakilid ang imong balay diri sa kalibutan, basta inikamatay nimo muadto ka sa langit. Kay dito sa langit, lulun bulawan ang imong puloy-anan dito Nga din, si Jesus Christ mismo ang nag-andam dito. Siya mismo ang kinigitawag engineer. Siya mismo ang arkitekto dito sa imong balay. Walay gingon niya sa John chapter 14 na muadto siya dito sa iyang gingarian. Ano mag-andam og lawak dito O kung siya nakaandam na dito mubalik siya. Aron kuhaon ta niya kita na nagtuo kang Hesukristo sa atong kinabuhi. Ona nga kung kita mamatay, nga adunay Dios sa atong kinabuhi. Kita nga nagtuo kang Hesukristo kung kita mamatay, makaangkon kita og usa ka nindot na puloy-anan. Usa ka nindot na balay. Nalabaw pa nining kalibutana. Ha? Usa ka balay, nagdili nimo makumpara sa balay nimo diri sa kalibutan igsoon. Mo nang paning kamuti. Nga makaangkon ka atong balaya dito Tangtang dili pa ulahi ang tanan. Paning kamuti, tingala na makaangkon ka atong balaya. O maangkon lamang kini nimo kung ikaw makabaton o kung ikaw adunay pagtuo kang Hesukristo diya sa imong kinabuhi. Kapitulo 14, versikulo 1, nato na sa 3, ang pulong nagingon, ayaw kamo kaguol diya sa inyong kasing-kasing, salit kamo sa Dios, o salit usap kamo kanako. Sa balay, sa akong amahan, adunay daghang mga puloy-anan, kung dili pa kini tinuod, o kung dili pa kini mao. Moingon ba ako kaninyo, nga muadto ako, aron sa pag-andam og luna, alang kaninyo. O sa makaadto na ako, o makaandam na og dapit, alam ka ninyo, muanhi ako, pag-usap, o kuhaon na ako kamo, aron na, bisan asa ako, atua usap kamo. Pagkanindot sa saad sa Ginoo. Ha? Siya mismo mag-andam og sa kadapit, o sa kabalay, nga diin, imuha unyang puloy-anan. Apan sa ako lagi kaingon, makaangkon ka nining balaya kung ikaw sumusunod kang Kristo. Pero kung ikaw sumusunod diri sa kalibutan, nagkinabuhi, ingon nga kalibutanon, nagpatuyang diha sa mga butang, na diin, gikaligutan sa Ginoo. Igsuon, naabot kay luna nga giandam sa imuha. Pero kana nga panimalay, kana nga luna, dili ang Dios nag-andam niana para sa iyang mga sumusunod. Kung dili giandam kana unta para ka Satanas. Pero si Satanas, gugop ang kanyang kuyugon o kay nagpalimpong ka man, mahiuban ka kaniya sa usa ka dapit nga diin, dapit nga mao ang katapusan nga pagsakit sa imuhang kalag. Sa adlaw sa pagpamanhaw, adunay duha ka libro nga pag-aaplihan. Ang libro sa binuhatan o ang libro sa kinabuhi. Ingon pa ang pulong sa Ginoo sa gipadayag 20:15, ang tanang kasang ngalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So tinuod, adunay linaw nga kalayo. Ano dili man ta magtagat ana? Ayaw pagtuo na dili ka mamatay. Ayaw pagtuo nga kaya nimo paliton ang kaluwasan. Dili nimo kaya. Ang Ginoo ra makaluwas kanimo. Una, kinahanglan nga ikaw mutuo kang Hesukristo. Ilahon nimo siya nga imong Dios o Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ingon pa we gain a better inheritance. Maka panunod kita og labing anindot. Nga diin mao ang langit nagihandam alang kanato. We gain a better fellowship. Sa mga relatives, sa mga anak, sa mga apo, sa mga bilas o umagad ni Nanay Nina, kung buot ninyo makita si Nanay pag-usap, adunay reunion may tabo dito sa langit. Kana kung gusto niyo makita, kung gusto pa niyo makita, maningkamot ka, pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo, tinguhaon nga ikaw, magatuo kang Hesukristo, aron pag
pag-abot unya sa mao nga adlaw sa reunion, magkitaay ko mo sa imong mga minahal sa kinabuhi. Pero sa pikas bahin, subok nga pamalandungon, kay dili tibuok banay sa pamilya, tibuok banay sa kahigalaan, tibuok banay sa mga kaparyantihan, magkitaay sa langit, kay maunay ka matuuran. Ha? Doonay mo at yung sa impyerno. Kung dili magtagad sa Ginoo, diya silang kinabuhi. Bisa kung sa panimo kapalangga si nanay nina. Bisa kung sa panimo kapalangga ang imong minahal sa kinabuhi. May puruhan na di na mo makita pag-usap. Uman sa kamatayon. Kung ang namatay mo ato sa langit, sigurado nga magkitaay mo sa langit kung ikaw tinguha usap di mo mo ato kag langit. Pero kung si nanay nina sigurado ta nga siya mo ato kag langit. Kaya sa buhay pa niya, nakita na ako kung unsa sa kamatinud-anon sa iyong kinabuhi. Gisugin lang ako niya kung unsa yung kinabuhi katong panahon, wala pa sa sakamot sa Ginoo. Kung unsa po siya kabadlungon, kung unsa kabuluyagon, dali sa kalibutan. Pero kanang-tanan, iyang kitalikdan, o nagpatinud-anon na magsunod sa Ginoo. Makita nimo siya pag-usap. Sa mga apo nga naadriya, sa mga anak nga naadriya, sa mga umaga nga naadriya, sa mga paryente nga nanay nga naadriya, sa mga kailaw, higala nga naadriya. Makita ninyo sa pag-usap kung magkinabuhi mo, may kahadlok sa Ginoo. Magkinabuhi nga may pagtuo ng Hesukristo diha sa inyong kinabuhi. Muna ato ang siguraduhon, tinguhaon, na sa adlaw unya sa panagtigog dito sa langit, kumplito ang tanan. Walang hagit na ko ganin yung tanan. Ha? Siguraduha na nakailamo kang Hesukristo diya sa imong kinabuhi. Ingon pa, kung alang ka na ko, mao ang pagkinabuhi diya kang Kristo, ang kamatayon, mao'y kadaugan. Apan, kung alang kanimo igsuon, ang pagkinabuhi, maulang diha sa kwarta, ang kamatayon, nimo o imong kapildihan. Kung ang imong pagkinabuhi para lang sa imong kaugalingon, ang imong kamatayon o imong kapildihan. Kung ang imong pagkinabuhi, alang lang sa imong mga ambisyon sa kinabuhi, ug walay panahon sa Ginoo, ang imong kamatayon o imong kapildihan. Kung ang imong pagkinabuhi ining kalibutana, mao ang pagpatuyang diha sa pagpakasala, ang imong kamatayon, mao ang imong kapildihan. Apan, kung ikaw nagkinabuhi diha kang Kristo, ang kamatayon, mao ang imong kadaugan. Yan yun ako ang tanan sa pagtindog. Ay, soon to diha sa Ginoo. Pagiton mo na ako, natagaan ninyong panahon, ang Ginoo diha sa inyo ang kinabuhi, samtang buhi pa mo. Samtang may panahon pa, o samtang dili pa ulay ang tanan. Kagaig, luna, si Kristo diha sa imong kinabuhi. Tuuhi siya diha sa imong kinabuhi. Dawat ka siya, gibuha siyang ibuhang Ginoo, o personal nga manluluwas igsoon. Wala ko nagtaniyag diri og relihiyon. Kaya ang reliyon, dili makaluwas. Si Kristo lang ang makaluwas sa imong igsuon. Dili pud ka makaluwas sa imong kaugalingon. Ayaw ipasigar ko na ikaw ang ayong tao ug muutan ug maluwas na ka. Si Kristo lang gyapon ang makaluwas kanimo. Ayaw mo pasigar mo nga ikaw adunay daghang kwarta ug kaya mo luwason ang imong kaugalingon. Kay dili mapalit ang kaluwasan sa imong kwarta o salapi. Ang imuha lamang bugtong na buhaton igsuon. Tuuhi siya. Ingon nga imuhang Ginoo o personal nga manluluwas diha sa imuhang kinabuhi.